Hayig soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And my purpose is to encourage you always, to remind you kung unsa jud ang kamaayo sa pulong sa Ginoo. The word of the Lord kanunay siya mag-remind sa atoa sa atong kinabuhi no kung unsa jud ang atong pagabuhaton. It because in our life no, without God, meaningless jud kayo na ang atong kinabuhi. But through Him, na siya kanunay magadasig, magaligoon sa atoa. That's why brothers and sisters, we know nga kini nga verses na atay ma-learn, no, pinaagi sa iyahang pulong. Ana ganang pulong sa Ginoo nga makita sa Proverbs chapter 24 verse 1, ana siya, ayaw kasina sa daotang mga tawo, og ayaw tinguhaa ang pagpakiguban kanila. Grabe no, nice kayo ang kini nga verses. Ana siya ayaw kasina sa daotang mga tawo. Ngano man ginasulti ni sa pulong sa Ginoo. It because first atong tun-an ang kanang kinabuhi sa daotang mga tawo. Ang kinabuhi sa daotang mga tawo ang ilang tinguha, which is ang ilahang kanang own benefits, no, sama sa kanang pagpangawat, pagpatay, everything nung naa sila'y kanang tinguhaon nga against sa Ginoo, mao nang ginabuhat sa mga daotang mga tawo. And in our life, no, as a follower of Christ, and even nga ikaw nga naa ka sa kanang nindot nga situations karon, it because you are a good person, no, wala kay kanang ginabuhat nga dili maayo nga against sa Ginoo. Mao na ang giingon sa pulong sa Ginoo sa atoa. Dili ta pwede mag-inggit or masina sa mga tawo nga dautan. It because their purpose is to corrupt the people, no? Gina-corrupt nila ang ilahang mga kapwa nga mga tawo. And the Bible says sa Proverbs chapter 24 verse 1 nga dili ta masina sa ilaha. It because mao na ang magahatag sa atoa o kanang insecurities. Kay daotang tawo man sila nga nung naa sila yung mga achievements nga ngingani nga wala sa ako. And did na ko ang pagpakadautan, no, para ma-achieve nako ang ilahang mga achievements. And that's the word nga kinahanglan jud nato ni siya i-reject. Dili ta pwede masina sa ilaha. It because the Bible says no kung unsa ang ginadangatan sa mga daotang tawo, which is dili jud maayo ang ilahang mga dangatan. And ana gani siya diri, ayaw tinguha ang pagpakiguban kanila, no, dili nato pwede nga makiguban sa ilaha. It because daotan sila. We know that their actions is very bad jud kaayo and very against siya sa Ginoo. It because their purpose is walay kanang good nga ilang ginabuhat, and puro dili maayo ang ilang ginabuhat. As a follower of Christ, we must need to follow God, and dili ta makisabay sa mga daotan nga mga tawo.